Ay, wala ko magdag-camera. Hala, ba't inadagan ng mga costume? Sayang ako ganda og camera. Oo, naidaghan. Nagkatong cute. Oo, naidagang mga babies. Kanang naglumba sila kamang. Sige, oy, kita kids. Sige, bye-bye. Papabiyo ka intro. Chima ka bakang bisayang baki. Nakakaroon guys sa e-mall kaya na-event ang mga bayot. Feel na ko ba, per minute magkuyog Jomar. Feel na ko bang akong vlog ba, dili na lang Elfrain and Jomar na mo. Kita ng vlogs na Asia. But anyways, namin karon sa e-mall kaya na-event daw dire, murag Halloween event chuchu. Sa ako nakita nag-trick or treat sa dire. And then, oh dahil, lucky kita ron. Oh boy. And, kumusta man akong bagong haircut? So anyways guys, see you later. Wato i-check kung sa mahitabo today. Kung tagaan kang chance mong mag-costume mang, kinsa ang imuha mang costume? Kung ang ginako ka ng parang sa mga online games. Ay, cosplay man na ba yun? Di mo na Ganahan ko, di ko magana depende rin maguna ni mo sa mga neighbor. Dili, ganahan makuglahi. Ayaw pag-cosplay dahil. Siya pag-cosplay. Oo. Bet ako si Koan. So, nag-bet junior ako si Catwoman. Catsuit, mag-catsuit. Ano. Ako papilion si Koan. Para maiba, para mahasol ko, mag-pumpkin ko. Makipilakad ako ng pumpkin. So update guys, right na naghuwat mi ni Koan, naghuwat mi ni John Matalban na pinakasikat na mga friend. Yeah. Padong na siya. Okay na yung showbiz. Masaw yung tikas ko mo. Diniana pa siya ng organizer doon. Na-cancel na biya tanan sir. Kasi nag-cancel. Siya nga, si Rumor. Kung siya ka bang uyab ni? Ah! Hindi ka ba yung taka? Waywayan dito sa Ukaday. Nabili. Nagyaw-yaw niya ito ka mega diri kay. Ang iyang booking i-cancel sa iyang namungenge nga bayu. So next time kung na yung event, dili lagi awayon ng bayu. Awayon ng bayu after sa event. Nag-away man sa bayo. Sunod ko sa kikiday. Nataypan ko. Niliyasa ka. As ano ba ka nang gagray? Oo. Mukhaon ko na siya siomay. Siomay sa tisa mo yung kaunon. So ang story ni guys, na siya event, hindi siyang bayuta. Actually, na siya event. Kuanjud ta ka event ay Opat ka make-upan. Make-up akong kaon. Di pa unsa din nga event? Halloween. Oh, Halloween. Christmas party ni nila. So Halloween nga event, na siya upat ka make-upan. Ang nag-book sa nagpagpa-make-up sa iyang bayo. Karon nag-away man sila last week. Oh boy. Gi-cancel tanan. Sino to no? Kuya Norse, magani na on that night. Basta na lang kabuok. Yun sa makapapunta ka na. Kaya wala man sa nila kontak. Kaya gi-cancel, nag-uol sa ng client, kaya gi-cancel. Asas na padong, asas na ipot. Way mo make up, kasi kaila. So, sige kahangyo. Nganong kasi sir, mali isingit. Actually, what yung ginagapan akong dingan. Hi guys, nakita na ko si Elsa. Sa Marie. Nakita na ko si Elsa. Charot. Namiya gid ang mga bayot o mga kaikog. At ang doon kinamagyan. Dahil mag-CR, di magkuyo. Ang bata, uy. Okay ra. Kulbaan ko kayo mga bata, mo na kong tiyanak. Yung saan mo paghigog ba sa kinaiyahan kay nagkuhan? Akong gidawat, gi-embrace lang nimo imong dakson. Tag-iuwan, gasa sa kinaiyahan atong dawaton. Kung saan mo pagdawat sa uwan? Mo i-embrace, mo lang dakson. Na-intriga ko kung saan lang gimambuhat yun. So sangan pa lang kay Bro Lash Maday. So expect ang ilang mo mga kilay dira if ganahan mo.
ganahan mo. Bata mo namang. Dili mo sa brow lash sa e-mall. Lala siya. Oo, nung tayo ditoan. Ay, ang mama sa bata mo. Dili bagay akong outfit sa background nila. Kay pink ra kayo. Ingani ka ka-fresh kung i-embrace ang kanya niya. Kalinaw mo sa bebe. Embrace yung mga rain. Imong gax rain. Hi guys, update. Ang maging gi-push ang push kita to ang vlog dito nga sa Dan. Nako dili ato bangan sa Unitap Dan Colon kung hain ay dahang mga wa nga butang. And among gi-push ang pagpamalit sa costume. Dara mo princess. Sir Alfie, madam. Aresyo diri. So hi guys, nabalik na sa e-mall. Di kami nag-shopping sa Unitap para sa costume sa bata. Like siya mga unit top, di ka na siya sa American Standard na sila. Yeah, limited edition. Asa nga taboy? Ang mata na eh. Sa akin na Ratag ba na miya? ang bata gibiyaan ni. So anyhow, makadako ko sa hinun itong mga bata nga nag-costume kay nag-trick or treat man sila diri. So, let's... Pakita ko ni Elsa ganiha ba? Dili man dito siya kuan. Dili ito siya taga-e-mall. Marag-hire sila sa e-mall para mag-costume. Ang mga cosplayer sila. Cosplay mo na sa Elsa ba yun? Kasi nga rin cosplay ni anime. Ay, siguro mo usap sa panahon. Di ba kung ano akong ka-amazement sa ilang shop. Sumutabang ko na hita kaya feeling lang ta. Feeling lang ta. Manag yun ang make-up. Ikapo yung yan. Mga kung sa tulog. Nag-coach ang bata. Ato lang sa... Ato lang sa food court na makakato event. Di ako magsaba ang aftermath sa mga bayot. Boyot kay Louie? Ano, grabe kay kang tinanaan Jumar. Gutom tayo, day? Kani tulo. Hoy, bayot. Kani sa usa ni kabayot. Dagan og drive ka mo sa usa sa imuha na ko. Tapos ni it means usa ka rice wala pa kapin. Sure, wala gid ni rice. Pero kung ako boy, kung ako'y pasultiyon, ako'y patilion sa imong costume, day. Ganahan ko, day, kung ang paday, taong grasa. Ako? Para maiba naman. Ay, excuse me, mas mapay mas ang kayan ana. Unsa man? Kung ikaw may papilion sa akong costume, unsa man yung costume? Ikaw. Hindi ka kumangin kang Alfie kung si Kuman. Hook. Captain Hook? Dili, si Hook yun ba? Ang Hook ka na Ha? Si Hook ba? Katong Si Green! Unsa man? Si Hook. Incredible. Oh my God, siya ko. Ang akong nasabtan kay Hook ka lang. Oh my God, bongol. So guys, we're done here in the e-mall. So see you later sa uban pang events nga Halloween Churabels. So ready sa Halloween. This is my Halloween vlog. So basically, this is a combination of e-mall and all other events nga naay pa sa Halloween. So see you later. Babush! Hello guys! Welcome back! Ano na siyang dito sa akong Halloween vlog.
O ready kay si Mama. Hello! Supportive kay si Mama. Hello! Tag Ballpin! Pila ni ka ba? Ay, ballpin! Ay, ballpin! Ah, Celia! Naya, 26 man kabuk ang bata, ma. Chili! Ay, Hi, Chil. Tuyok siya! Na! Kami bit-bit, anay. Yo. Hi! Bye-bye! Maikog tas among ka. Hawag mo decoration. Okay! Kundi effort na decoration sa amo. Ano yung decoration, oh? So na may gama. As usual, nagyapon si Jomar, di ka pa mawas akong vlog. Huwag na ko'y pila ilan nyo, regards sa mga nininga. Ha? Pira ka, kuya. Nice like si kuya. Gwapo ganun siya, oh. Ako ng brother. Ay! Tingin ko ba si Jomar, brother, di ko na niya. So anyways, today, nami gamayng trick or treat sa among area, sa among sitio. Unya, yung very yours truly, usa sa mga magsamok-samok lang. Wala lang. Judge mo ko no. Mag-judge, day ko no kung makakang ko judge. Chima. So feel na ko, nagsugod na ilang panon. Kaya Bobby, akalangan yan, beta ka syupa, beta. Basta yun, mga kuan gani, mga artista gani, ilangan yan, Jod. Yatuan na, bless. Wala na mga... Physically, dili mag-start unta ang Halloween niya. Tanawa ang sinahitang ko. Wala na yung tao. Ay, sayuhan na ko, uy, kanang human na. Pa magsugod yan? Ako mo na, uy, joke. Ito, sa organize, ano yun? Si Kuya Alfie. Ay, Yes. Alfie Rain. di magod ako. Kamusta na? Hi, sad mo, oy, sa akong vlog. Hi! Unsa may yung masulti sa Halloween? Unsa may yung gikahadlukan, gyud? Ay, kagalingon na. So, alam mo, pinaabtan niya to sa starting point. Ang akong buhaton, sa ako nalang sugaton ang mga bata. Kaya sure man siya kung diri sila mga agi. Kaya medyo tayo, paspason lang na to. Kaya ako ninindot ng mga stuff. Kaya if mag-judge man ganit ko, dapat makakita ako. So, let's see. And sakto, Juko, dirikit sila mga agi. So, akong atong sugaton sa masipang pakpak. Nga, costume karon o gadag tinuod nga basurahan. In fairness, nagag-participants this year, lahat mga bata. O feel na ko, mga kanubang bata, bago ni, bagong mga nanggawas. Bagong anak. Mga bagong nanggawas, may mga nimbalik. O, kani, o. Isa may musukol, ano. Ang challenge karon kay ang mga tagbalay, wala kayo bago pila ka book number of participants per balay, ay per... Tepa, G! Janji! Nakay pangutan na! Pila di ka mo participants ron? Wala dyan ko. Idea na agyo. Hasta, okay ra na. Hasta ang kuan. Hasta ang mga tagbalay. Wala ka ba pila ka buhok. Nakutun sila candies. Usahay ba makapangutan ako? Ang kani ba mga pasyom sa mga bata? Gusto ba sa mga bata or ang mga mama mo yung nagpugos ani? Sa ako ba nga, pagkapangutan ako usahay, bang kani ba mga gipangsulot sa mga bata ba? Gusto ba ni nila or pugos nila? Maugan. So mao gyapon na nagsunod gyapon ta aning literal nga gadag sako. Murag desidido jud kani siya makadaog siguro. Unsay suot na ng sako, bro? Warm Sunday. Sunday, bro. Trick or treat eh candy. Ano wala ni tinda maligya si ate kay gihurutan niya. Tinuod ba ate gihurutan mo panghatag? So wala na siya baligya kay gihurutan niya panghatag. Allah niya! Dala ka na! Orot na tinda! So wala may pasalamat kids ha, wala may baligya si ate. So di sa magpawahi ang among balay, oy. Trick or treat! So that's it for my Halloween vlog. Once again, this is Alfrane saying Chimakabakang Bisayang Baki. Diba na-curious ko? Kasi ga-effort ana dahil. Kasi ga-effort ana. Artist. Tabo ni ang lens. Tabo ni ang lens. Ano ba? Tabo ni ang lens.